Nabot na may gikan nila Lilin. So ang isda nga gipadala ni Lilin para kay mama. Si Riri na akong gipadala daw sa iyang cellphone kay gabi naman niya. Yung si Riri nga siya nalay magdala na naglapos na lang ay nagpahunong na lang niya dato sa waiting shed. Daw siya na lang ang nagdala sa isda ni mother guys. Wala na may naglapos dito. So, salamat kay Len sa isda nga imong gihapag. Daw ginamos o kamatis. Hantag kuan karon. Blessing. From Lelen. Tagang ko niyang isda guys nga tilapia. So ako ning pretohon. Okay. Ganahan mga bata na ni pinirito dayon. Eskabitsihon. Ano ilang ampay dani guys. Sa ning pritohon dayon eskabitsihon. Si Rilona nanghugas na siya plato. Ikaw pang kaya naman ng hugas. Ano na naman ka nanghugas day? At pag nabuta ko nagibo, po. Kadlok ka kay nagabi na sa dagkay paguli. Sunod buwan di na ka magsakay dito ni Biloy. Sunod buwan nga, naman din sunod sa kwan. Ipit. Naman. Siya eh. End ng klase. Oh, dili na ka magsakay ni Biloy. Magbaklay na ka sunod buwan ha. Mahala. Kaya wala naman si klase. Pabaklay na nato siya guys sunod buwan. Ay kagabinaan man siya. Ang sakay siya kagabinaan. Bugay kasi sila. Kuan sila bisig sila. Depends mo na. Nako check kauban nga grade 12 bunang kagabinaan sila. Nakuan siya sa Dito na nato guys. Dilab na ang kalayo. Ano pa uban guys. So anak po ito. Naluto na guys. Ato na ng hawason. So yan guys. Naluto na ng kamatis o ang ahos at sal. So ato na ilunod ang isda guys. So yan guys. Nakalunod na ng isda guys. Ato na ng hawason. So yan guys. Ready na ang atong sudan sa panihapon. Amang kanon na ni Rilona. Ay yata nililin nga isda so di gina mawala ang ginamos kaya nga ko ginamos nililin butangan din og kamatis nga hilaw. So mga ana din ta guys. Amang kanon ta Rilona. So ayan guys, napay itlog so dani rekang ginasod to wala niya nakaon. So gisanlag ni Rilona ang bahaw. Alam niya masudan guys. Hindi na pare sa Lesas order in this stage, choose your but receive when you want to reverse. Amen. Paano na ta guys? Sige na ka naman. Pinimunod niyo. Ikog. Plato lang. Ako ikog tadi. Ipong kailis guys. Sa guys sa pagka nakailis. Bagay pa akong sinina ibalik pag video. Pare si Alan guys, kinakatod silang kawayan sa Medina. Pangauntan nyo tanan guys. Under, pag yung pinasa niyo tayo. Si Ander. Kasakot kita pa niya sa iba. Ila pa na project dia sa Medina. Wapan kuman. Ay, balik ka hindi na. Sila project dia munisipyo. Sa Medina guys, napay munisipyo nila panahuman. Nang sa ilang kulang sa Medina, ilang ihatod. Kasi ko lang sa nagulong ito sa Pilina. Ay, laminda na din eh. Ayan. Cek, bogi sa kilid. Ay, okay, kamluto ni kuritoy. Hindi na, boga naman niya, Ming. Aso kay guys, kay habagat. Bali ang hangin. Aso magluto.
Sige, guys. Dami-dami ko na eh. Tutulad to pag inundo yung tambal. Ito nakadlaw. Ang sada na. Ito lang tambal. Para subag. Kata na ako sa tambal guys. Para subag. Nagbuto na yung hubag. Nagbuto na nga gikapian ako itong kuan. Buyo. Jadi, asinsi, di pa baga tulog. Yung ko dali, mata ko, mas dusi. Nag-abot na nagihapit na alas 4. Tulog yun. Dos. Yung mga kagaya, huwag kong agwanta na mukha ko. Pwede Pero ka, sultari ka na lang. pwede ka mata na eh. Wala. Sa Diyos man ang alsunsyo. Wala ko nakakuan. Sa oras ng suga day. Sa kita tinipan manan. Alas 9. Sa kita tinipan anay. Sige. Mana mo ka? Lamig siya ang tilapia guys nga sarsahon. Salamat sa sudan Len. Yan sa ni mama kay kutob kay Bawal ka. yes mama dani ganahan sa tilapia. Kay dagko ko. Pero kung dagko sa nisya tambok kayo. Dagan sa kini. Lamig ini siya kilawon. Katlo ko kinilaw ani. Bakit kapon ka na? Kapon ka. O ikaw mo pinagdalagan mo ko nila. Muna ko kaon guys. Tindog na doy kaya di siya makaingkod. As mimi, pokongs. Malita. Itlog rin sudan mimi guys. Wala, parang itlog na eh. Ano ka isda mi? Me? Isa lang. Dami dyan. Manya mo to kay mimi o. Sungit mo. Me, di makita mo naong me. Mun naman mimi to o. Wala ba na siya eskwela karon? Ay, sakit ko na yung ipon. Pero makukok mi day. Ngita na. Tadi ko bilang ini. Agsungkod na la. Aming butang tambal. I-maintain ito buntag ito hapon. Bibi. Buntag ito gabi yan eh. Supay hapon, supay gabi, human pa niya. Human kakaon mag-inom. Sungit ba? Tuman. Mana men?
Ano burger? Kuha ni siya nga tambal guys. Ploksa silin. Para sa hubag-hubag. Pero di tatay. Right siya. Bilisita lugar na. Isa ra. Ang gikon si mo tatay, mo gyapon pero antibiotic guro ni siya kay kuan man siya. 21 kabuok ipahurot. Muning gi resita sa kangalan o. Gikuan sa nurse, sa doktor nga klop sa silin. Man ano lugar na kuan? Ano po? Pero kanay siya, parihara daw. Ha? Kloksa Okay. para sa Ano hubag-hubag. lang? Naulian sa lang yan ni Alan. Ang masaya akong ipainom ni Doy-Doy. Tahanan ako sana ng kape guys. Ready na yung bag. Pero yung motor sa gawas. Pero yung motor guys. Ini. Magaling motor yan. Ito na nakahubang silina. Kitilukan eh. Nagasulina na eh. Yun sa pagkuha man. Puno ba niya? Hmm? Itulom lagi na oh. Oo. Man. Basta lagi na. Ipit. Okay na. Good morning guys. Nanasad ta sa atong silong. Kay gibagnutan atong silong. Manilhik ta sa atong silong guys. Me, paghikay na me. Dili na basa ang atong silong kay wala na nag-ulan gahapon. So di na magtulit-tulit-tuligan. Nasa bunso ng ulan guys, di ka sa paring silong.
Pagdali na mo.
Umanatag panilhi, guys. Limpyo na itong silong, guys. Matag panilhig. Hawa na itong silong. Diba, hawa na. Linis na itong silong. Limpyo na itong silong, guys. Sayo kita nagsilhi, guys. Kay katod na punta ni Mimi. May pagdali na, Mi. Ikaw mo yung pagdali. Ipagdali na, Mi. Ikaw kuno ipagdali. Agoy. Ayuta, guys. Udahan kayong salamat sa inyong tanan, guys. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Sa inyong pagsuporta sa akong mga vlog, sa among mga vlog, tanan, sa akong mga igsuon. Daghang kayong salamat sa inyong pagsubaybay sa among mga video. Ug daghang kayong salamat yun sa inyong tanan-tanan, guys. Ug shoutout sa tanan-tanan, shoutout Ate Gisilo, shoutout Sesewan, shoutout Ate Mar, shoutout Ma'am Pinay Beauty, shoutout Ate California, ug shoutout Sir Randolph Medel, shoutout Ma'am Jessica, shoutout Ma'am Roth, shoutout Ma'am Army Sefeda, shoutout Sir Jerwin Vic, shoutout Ma'am Jean Aimee, shoutout Sir Chan Enriquez, ug shoutout Rosalia Bilasio Vlog, og shoutout Ma'am Enzel Oyang, shoutout Ma'am Binakaw B, shoutout Ma'am SM, og shoutout Ma'am Jinpi, shoutout sa Raftor, shoutout Ma'am Nelpa, shoutout Manang, shoutout Manang Los, og shoutout Ma'am Inday Vit, og shoutout Sis Pau, ug shoutout sa tanan-tanan na gid, guys. Shoutout Ma'am Army Cepeda. Daghang kayong salamat sa inyong tanan, guys, sa inyong pagsuporta sa mga silent viewers, solid supporter. Daghan kayong salamat. Ug hanggang dito lang video ko, guys. Ako'y magpaalam na maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Bye-bye. God bless you all, guys, and I love you to all. Bye.